Shout out day no sa tanang mga minyo di paminaw mong tanan kay kani maghatag ninyong diksyon kay kabalo ko uso ni karon nga panahon. Walay pamilya nga maguba kung dili ka magpadala sa gitawag nga temptasyon. O walay maguba nga kaugmaon kung kabalo ka mo kontrol sa imong kaugalingon o dili ka magpadala sa mga bigaon. Busa ayaw pamisbi sa bulak nga dili imuha ug ayaw tilawi ang putahe nga dili imuha. Kay ug ikaw minyo na mag-focus na lang ka sa imong mga pamilya, sa kaugmaon sa imong mga anak. Kay bisag unsa pa nimo ka maayong tago og sekreto, moabot ra ang panahon nga mabulgar ng tanan. Kay timan iwalay aso nga makumkum. Usa ka mobuhat og binuang hunahunaa sa makadagan kung unsa ang dangatan sa imong pamilya o sa imong mga anak kung maguba na ang giampingan nimo nga pamilya. Ug ayaw ka abuta nga basulon ka sa imong